Hugot nga nakamonitor ug nakatutok ang Department of Health Region 11 batok B11529 o Omicron. Gibutyag ni Department of Health Assistant Regional Director Dr. Lenny Joy Rivera sa pagkakaroon ang pinaka-epektibong pamaagi batok sa bisan unsang variant ang istriktong pagpatuman sa minimum public health standard ug pagsuot og face mask, social distancing ug pagbakuna. Kahit nga nagkaroon tayo ng Delta, Alpha, Beta, at ang dami-dami pang mga variants, yung pa rin minimum public health standard hindi yung nagbabago at yung pagbabakuna. Noon nga nasabi na yung sa Delta, kinu-question yung vaccine, pero ngayon na-prove natin na effective din siya. Sa ngayon, ang magandang paraan talaga is magpabakuna tayo at patuloy pa rin yung minimum public health standard. Sigo ni Rivera, nagpatuman na og istriktong border control ang gobyerno aron mapugnan ang pagsulod sa Omicron sa Pilipinas. Matud niini, nakatutok sila sa mga latest developments ug impormasyon sa maong variant subay sa mga dugang pa nga himuong aksyon sa Davao Region. Ang Omicron variant unang na-detect sa South Africa niadtong Nobyembre 24 sa report sa World Health Organization ug adunay kumpirmado na usab nga mga kaso sa Australia, Hong Kong, UK, Europe ug Middle East. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.